Swerte kung imo makaila o mamahimong higala o suod ang usa ka babae nga adunay talagsaong mga hiyas. Gwapa, bright, talented ug may malumo pang kasing-kasing kun imong i-describe. Busa mga kapuso, atong ila-ilahon kining certified Bisdak Bay nga aduna gayoy ani nga mga miti. Aniay report. Siya si Lorraine Mitzi Ambrad, 22 anyos ug lumad nga taga-Dalagit. Gwapa, bright ug talented. Valedictorian dihang naghuman sa elementarya ug high school ug migradwar nga magna cum laude sa kursong BA Communication. Diin siya usab ang valedictorian sa Mass Comm batch. Niatong 2018, siya ang napiling Miss Press Freedom ug nadala pa sa top 8 ning baguhay lang nga Miss Mandawi 2019. Apan bisan pa man niining tanan, mas mahinungdanon alang kang Mitzi ang iyang pagka-community servant. Dihang college student pa siya, nakamugna siyag proyekto uban ang usa pa ka student leader. Ang maong proyekto nakatabang gayud sa grupo sa mga sapatero sa Hongkera Street dinhi sa Dakbayan sa Sugbo. Ug tungod niini, nahimo siyang 11 nga Cebuana nga nakadawat sa GMA Excellence Award ni atong 2017. Bisan pa man all throughout the years, naglain-lain ang description sa ako ang job, but there's this one thing nga nagpabilin, which is the love for writing. And of course, ikaduha, mo gina, something, a profession, a career that serves the community. Dugang ni Mitzi nga walay kapuslanan ang ka-bright sa usa ka tawo kun dili kini gamiton sa insaktong paagi ug mga butang nga may kahulugan. Kita nga mga kabatanunan, naadjud ta tanan, innate sa ato nga we want to see better changes sa atong komunidad, and sometimes we just don't have the knowledge yet and the skills to do it, and training the youth to be prepared for project implementation is very important. Gani, bisan pa og may kaugalingong career na siya karon, di gihapon siya muhunong sa pagtabang siyang isig kataw. I think no, kanang gifted kayo kung kay balo ka og mga butang-butang, you have the knowledge already, but I think it is useless if dili nimo siya i-apply nga ni. It's all in the mind lang, dili man na mo trabaho ang imuhang mga ideas alone. You need to act on it. Pamatuod lang kini nga si Mitzi usa gayud ka certified Bisdak Bay. Uban ni Lian Sinkulan ug Jovel Ubiso, Cecil Kibod Castro, Balitang Bisdak.